Maudi ini akong na gibalhin sa kaang guys. Giniha kay kuan pa man to, mineral tong iyang kaang. Karon ako naging gibalhin og kaang nga klaro. Tingwapa na kay siya guys. Mura jud ni akong kalingaw sa kung sugikan ko sa trabaho guys, maura gini akong kalingawan pagpanguan sa akong mga tanom. Maura gina si kalipay ko. Papa ko na human guys na kapalan sa buare. Gamay nga kaang. Pag kuan dang tanig pila ka adlaw, magwapa na sad ni siya guys. Di ba nice? Din ako sa Sabrina. Sus man taon ni ako nagpabilin sa akong Sabrina guys. Kay na nga wag tang in taon ay ang inahan kuha man wag tang inahan. Da kani po siya guys, nalimot ko sa pangalan ani ma-orange man siya pag-ayo pagpadako na to am di ato ako nya to kuha ako sa maora to guys. Update lang taon niya taod-taod do pa ko nang human padayon pa ko sa kong pag trabaho sa mga tanom guys. Na human og arrange din manglimpyo pa ko anong mga kaang kay bisig kay sa uwan ba kanang wala patay kwarta guys, wala patay ka pa flooring aneng kuan flooringon man ni nako dinhi kay haron ma limpyo siya ba pag muuwan dili magkahugaw. So karon antos lang sa taron ra patay kwarta. Sige maura dito guys.